Hi mga higala, maayong gabi ug kumusta ka natong tanan? We're here live karong gabi una, so maayong panihapon ka natong tanan. So kumusta man inyong panihapon? Sorry sa taning mga sugilanon sa gugma kuno mga ka-firza. Ning panahon sa pandemic, daghan sa itong mga kaigsuunan ang nakasinati o gugma, doon na si uban na broken relationship, doon na si uban nga kanang dili malampusin ilang gugma, doon na si uban nga kanang malampusin ilang gugma. So karon tadaod mga friends, atong kauban no, ato'y kauban si DECEMAY Padilla. Kauban na to karong hapon na si DECEMAY Padilla aron ato sang mga tukion kon kusta sad. Hi, DECEMAY, maayong gabi kanimo des. Hello! So nining hapuna mga friends, among hisgutan ni DECEMAY ang may kalambigitan sa gugma. Des, kumusta man ang imuhang gugma ning panahon sa pandemya? Hi sa dani Kapitan Francisco Benedicto. Uy, sabi po mga Yes, Des. kanay mong mga fans, yung mga fans. Ito, hi mga fans, hi sa imong mga friends. So, ato sang ipang hi nila og may gabi kanilang tanan, di ba? So ato ning hisgutan DECEMAY. Oh, kay daghan ba kuno ning panahon sa pandemic DECEMAY daghan sa mga apektado. Dunay mga apektado ang ilang relationship kay dunay uban dili maayo, dunay say uban sama nimo malipayon ana bunggang relationship. So, unsa man des ang angayan kinubuhaton ning panahon sa pandemya, ilabi na may kalabutan sa relasyon. Ako yung umuuna, Wang. Pwede ikaw kay Yes, murag. ikaw man Kabasa ako ko ang sa kuan imo ang kami. mga kabasa ko sa imo ang kuan mga mga status ba. Makaingon sa kong in love ginis Rowena Capistrano. Sa Pero mga bitaw, hugot-hugot. Oh, mga hugot-hugot ra gud to siya angay paluagon. pero bitaw actually, mo gini bro, mo bitanay ka ng pag-isgot ng kitang love life. Mo ginay usa sa mga challenge ron sa mga couple bitaw kanili magkita. Although na ay communication but lahi ra bi gyud la ang makita nimo, may istorya nimo sa personal. So, mo gina siya usa sa challenge gyud but mo rin siya ka na expert kay no. Yung may love So, life. hi ni Clark Panugalinog dai og ni Ma'am Mercy Villaro nga nagtutok na to Hello. karon. Oh, so unsa man gyud angayan des buhaton ning panahon? Dili sa ako lang yun lahi man ang tao wang no, pero sa ako lang yun personally, if naakay ka relasyon siguro diha gyud mo sulod ang kanang bitawng sinabtanay ninyo sa usag-usa. Diha kanang di mo gud pwede nga tungod sa sitwasyon ron, tungod aning pandemic ron, di gyud siya pwede nga inyong pairalon tong unsay naandan ninyo ba nga like always mo magkita. Inigsulti lang niyo nga gimingaw ko nimo, pwede ko nimo ani, oy nanana ba, di ba? So let's say gunis pandemic. Dili po. Actually, kanang di mo gud nato makuan. Dili mo gud nato makontrol ang panghitabo, but depende gyud na sa duha gyud ka tawo if they're willing bitaw nga at least sacrifice a little ba para pud mo work out ilang relasyon kay dili man na permanente nga kanang happy lang, so dili ma-test gyud if unsa kaligo ng inyong relationship if hantod nga makakita ta og vaccine, hantod nga makakita tag tambalan ni COVID, sila pa ba hantod nga makakita na ta og kani bitawng lunas or say tawagan nam sa Bisaya tambal ani nga virus. So, ato sa day hi si Ma'am Alita Pulga no og si GB Ibis. Hi Ma'am Alita. So si Ma'am Alita pwede lang sad siya mohatag sad og si Ma'am Alita og panahon kay bongga og kuan ba sa ni og love life si Ma'am Alita sa iyang husband ana ba o sa iyang family, so mas may ginang makakuha sa dayon des angayan ba magkita-kita pagkaron des ning panahon sa pandemic sa imong boyfriend or paspasan sa tarong panahon na. Labi na ikaw des bongga kay mo love life. Dili. Dili. Bongga ba ko love life? Dili. Og ako lang wang ganahan ko syempre ganahan ko makakita sa ako ang boyfriend. Pero dapat pud mo dili ka dapat pud mo i-consider pod ang kanabit ubang tao. Kailangan mo kay pairalo nimo imuhang kanabitang gibati diha, di man pwede nga personal interest ra nimo imuhang
hunahunahon, syempre, wata kayo ba, magkita mo. Like, ikaw, for example, kung ano dahil ka kanang, dapat, di ba mabawa, asymptomatic ka, or unsa, di ika na mahinungdan nga nung, like, masakit imuhang boyfriend, or vice versa, ba siya mo'y makapatakod di mo, nya, not knowing, muli ka dito sa inyo ha, makatakod po kasi mong family, di ba? So, huwag yun Ingon si good, kuhan kita. Ingon si Ma'am Alita nga gisukod kuno ang gugma ang pandemic. Then nasa nangutanan ako diri des kung kinsay boyfriend ni DECEMAY. Di gyud ko makatubag ana Adimar ayan ada sa Ocho Torina. Iyak ba yun? Chismis. Murag chismis gina kanang Adimar. Si Wangwang magay na ay kuan, love life. Zero love life des. Zero lang life ka? That's impossible, charot. O hi din ni Jen Morbit Demisilio. So atong padayonon des. So ang ngayon ning panahon sa pandemic dahil DECEMAY, dili gyud day taangay ngo makikita-kita sa tong boyfriend labi na wa pa gyud virus ay wa pa tagabaw unsi tambal aning mga virus unya wa tagabaw nga kanining uli din atong boyfriend imbes di ta to siya asymptomatic or whatsoever kita masimbak ko kita ba nagda so magkatakod-takod na hinuunta. Pwede naman mo magkita awang bat di na mo kana bitang wala lay contact lang sa bat like layo lang sa mo at least may nagingon nga kanang you're so near yet so far yan ba at least man lang makakita ka sa iyang nang makaingon ka nga mao pa dayday ning tawhana nga akong gilang gidi ay charot lang. So hi sa ni Ma'am Grace Milani Laksamento no nga love sa sila blooming sa sila love life si Jean Marvet man sa future boyfriend unsa ba kuno. So hi Ma'am Miss Tula, so mo ni mga kaigsoona no. Expert sa gugma Miss DECEMAY Padilla. Ingon si Jean Marvet ngano kuno nakikita na ka sa future ni Modes. Yes, Des. So, ngano man just atod ba nila nga do na magyudaghan kay natong mga kaigsuunan nga gusto gyud sila nga kay labi na pila na kabuan no ang CCQ ana unya murag nakasinati na sila karon og kanang murag depression na niya ganahan sila das nga so atong balikan no pwede ra gid bisan kinsa ninyo diha nga nagtan-aw karon pwede ra gid mo muad og mo paambit kung unsay inyohang experience sa relasyon ning panahon sa pandemic mga ka-first kay kani si Jean Marvet pwede gyud ni ato ning ikuan si Jean Marvet aron mapaambit sa ni siya sa iyahang mga kanang kasinatian sa gugma nga grabe sa ni iyang gugma sad kay kanang kuan gud kani going strong unya si Ma'am Grace Lexemento grabe sa ni ilang mga love di na lang good so kumusta man unya ang inyong mga kasinatian ning panahon sa pandemics ko nakahatag ba ninyo pressure ang relasyon or ni strong ba inyong bonding kay daghan mga nipaambit ba daghan mga nipadala og suwat. Challenging ang love life rong panahon na sukad kun unsa katinud-anay ang gibati sukod kun unsa katinud-anay ang gibati long distance love affair sa lang mga beshies ingon si Ma'am Alita Pulga. So mo ni mga kaigsuunan no. So dunay uban nga ganahan gyud nila i-implementar ilang gusto nga na ilang boyfriend na ilang girlfriend wala bahala na si COVID kay COVID ka lang boyfriend ko to love ko to. So mo nang angayan jong timbang-timbangon mga kaigsuunan no angayan jong tan-awon angayan yun natong kanang hatagan ba o kanang ino natong bili kun ning panahon sa pandemic angay pa ba natong ipursige ang atong gusto nga kanang pakikitaan ang atoang boyfriend o girlfriend or ning panahon sa pandemic susama ba sa mga kasinatian nato sa wala pa ning maong samot di kauyab miswag siingon man sila Miss Grace nga kung ning panahon sa pandemic
Lilian lang daw ko na inyong masilingan kay basi na ara diha imong Mr. Right unya wala nimo nakit-i kay dili sad ka magsige sad kag duko-duko inig agi. So ayaw pag duko-duko Miss Grace kay basin ka nang si Mr. Right imo ra din na makita nga inyo ra daing silingan. So mo na mga friends no. So maingon sila nga daghan kunong mga relasyon nga namugna aning maong kuan kay dunay ningon nga kabalo kamis kana nakauyab so kaning lockdown nakauyab ko kay ana naman ko sa mua wala man ko'y gawas-gawas. Hi attorney Fernandez maayong hapon. Siya nakauyab ko miss kay wala naman ko'y gawas-gawas kay kanang dili naman ko maglaag-laag so naka-appreciate na ko na siya sa mga kanang ilang mga silingan nga dito nakauyab siya silingan ra day nila nga kanang tungod lang sa bubog tanom din mingon sa to ilang silingan nga sige lang ako lang say kanang dala og kanang tubig ana ba so tabang-tabang then in the end nakasinabot na din sila nga sumuna ilang relasyon na si uban nga kanang tungod sa COVID unya walay laing mahuna-hunaan so uyab-uyab unya in the end di ay kay kanang wa kasabot sa feeling so buwag-buwag lang sa ana ba so katag-katag lang sa so mo nang inaana dili gyud malikayan daghan so mga kalain-lain nga mga panahon ning panahon sa pandemya. So ay din ni Archie Almario ni Rex Rosasinya so daghang ningon nga ning panahon sa COVID ingon sila nga ning panahon sa COVID kay ningon ang uban nga ning panahon sa COVID ma'am sus wa jud ko magdahom nga ang ako adeng ex-boyfriend kay mabalik di ay niya dinhi nagkasinabot na sila nga kanang in the end kay after COVID kay magpakasaling ko okay ra man gyud na siya pero nasa iduban nga ma'am kanang ning panahon sa COVID nasa ko ex kanang nasa ex ma'am ni nasa ko ex ma'am nagparamdam sa siya nga nagtuo sa siguro siya giganahan pa ko niya inana ba so kuan kay no dili gyud nato masabot bitaw ni ang karong panahon ba. So di na to masabot ang panahon kung kaning mga pandemya nga niabot karon daghan kayo mga kasinatian gugma o Cupid pandemic pagkakaron COVID ang pandemic. Unya si pasama ni Archie kani ako amigo Archie Almario nga lumalablab, di ba? So mo ni si Archie Almario nga lumalablab karon. So grabe kay ang lablab o di ba? So Archie morning, enjoy jud ang love Archie. So, blooming kayong love. O, sana lang yun na mo maka-first So, di yun na nimo, baing na to. Kung dili mo kanag sinabtanay, dili mo magkahuna-hunaay. So, manang enjoy lang yun samtang naata karon aning pandemic. So naiuban ingon nga nakauyab manggod ko kay silingan mo hi Nash bahina unya do na ingon uban ingon nga kanang do na mga nipaambit ba ningon sila nga katong panahon sa bago ba ang kanang transition sa ECQ man nindot kay blooming kay relasyon unya pagkahuman kay pagkawala pagkapadung na sa GCQ ang relasyon murag nagkawala sad so manang lisod kaayo no lisod kaayo mga kaigsunan ang pag-ingon nato ning pagtabang pagpalambo aning mga relasyon kay kaning relasyon angay baya ni siyang ugmaron dili kaning relasyon dili baya ni siya diha dayon no nga kanang uy naigugma ko nimo uy na love ko nimo kuan man ni siya kanang ang relasyon kay kinahanglan ni siya kanang medyo dunay pag-ugmad ba so inugmaray gyud ni siyang relasyon mga ka-Ferza so mo ni atong gipaabot no si DECEMAY Padilla so dili ka maades so ato ning pabuton si DECEMAY mga kaigsunan. Hi Sir Rapi Iskuton, maayong hapon. Kuan ra ni sir mga storya lang ba? Storya ra gud ni nga kanang ino na tong bunga ni uban sa kagutom, dunay uban mga
kanang gipang kapoy, gipang laay. So kamo, kumusta man inyong relasyon diha? Ay dyan mo paglaag-laa o laag-laay-laay sa inyong mga relasyon. So doon ay mga ni-chat na ko ningon nga. Miss Wing, hi ni Miss Cathy Tinga, doon ay ni-chat na ko ningon nga kanang bongga siya relasyon, no? Bongga kay relasyon kay kanang nakita ko no niya iyahang Mr. Right ning panahon sa pandemic. Doon na sa niingon niya kanang ning panahon sa pandemic nakasinati siya og kanang failure sa relasyon. O niya, doon na sa niingon ning panahon sa pandemic no, ang sa una badlungon niyang boyfriend nahimo na kuno karong responsable. So ang pandemic doon na guni siya dala nga lain-lain no nga senaryo ngadto sa relasyon. So mao ni atong makita mga ka-Ferza nga ang matag kuan, ang matag taw dunay kanang kaugalingon nga mga paghitabo sa ilang kinabuhi, may kalambigitan sa relasyon. So dunay uban nagmalipayon, dunay uban nagmagulanon, basta ang importante lang ana ang imuhang kanang relasyon sa imong pamilya pabilin na gihapon nga kanang buo, pabilin na gihapon nga kanang ignontang successful mga kaigsuonan. So mo nang atong pabuto no karon tagtaod ato kauban kaganina si DECEMAY Padilla diin atong kauban sa buhat sa CCTN kinsa mo paambit sa iyahang mga kasinatian sa relasyon ning panahon sa pandemic. Si Nash, ikaw Nash, kumusta man sad ang imuhang mga kasinatian sa gugma ning panahon sa pandemic? So daghan sa ato ang mga kaigsuonan. No answer, Mandes, no answer from live guest. Dili gyud ka ma-open this. Why? Why, oh why? Tire. Ito na makauban si DECEMAY dili na mga ka-first. DECEMAY? Dili, so kumusta man Des? Kumusta man yung pagbiyahe karon Des gawas? Atong kauban. Yes, DECEMAY? Si DECEMAY Padilla karon mga atong kauban no. Pero murag ang connection ni DECEMAY dili ka si DECEMAY mga kaigsuonan. So mo na ang para nako mga ka-Ferza manaaman og wala ang COVID angay dyan natong palambuo no ang atong gugma. So dili sa nato angay ipilit ang atong kasing-kasing sa mga tao no nga wala di kay gugma. Di sa di mo angayan sa hikawan ang tao nga nahigugma. So mo na matag usa ka nato dunay kahigayunan sa pagpaambit sa gugma, dunay kahigayunan sa pagdili sa gugma. Kung ikaw walay gugma kay lisod man kaayo na. Unya doon na sad tay kahigayunan sa kanang pagpasinati sa gugma. Pero kung dunay kahigayunan nga modili ka sa gugma kay makahatag kini kasakit sa uban, mas maayo pang buhaton na lang nimo kaysa kanang imong ipa-feel ang gugma pero wala day kay gugma. So pero above all ang gugma ato sa Ginoo ug ang gugma sa imong pamilya angay dyan ang ipatigbabaw og ipabilin mga kaigsunan. So mo ni ang sulagma sa gugma o mga sugilanon sa gugma. So mabalik lang mi mga ka-Ferza pipila ka mga adlaw, pipila ka gutlo gikan sa karon. Daghang salamat ng gabi. Wala pa